Ako si During, main laki sa boxing. Dool mga vampira! Hutdon tamog kulata, hangtod nga manglugpad inyong mga kaspa! Ako si Joaquin, isog pa sa sigbin. Hala, doon! Tarang nagbikinsay, maluka pa! Hunong mga kagwang! Higala, ayaw silang tagda. Kay mga yabag silang duha. Wala mo ba? O, kita? Yabag yan! Sir! Kumusta na mas tulong ni sir? Ato pa sila ha. Ulit siyang asawa. Oh, may noon kay natarantar mo to yung asawa pagbangon niya. O lagi, kahiyam siyang ibiyaan dayon. Mayo noon. Hindi pa uli siya. Malipay ko yung asawa. Ya sir, ang problema ninyong during, okay na? Di pa na madali-dali ay. Kiwa po ko na maili si During sa ilaha. O diya sa mua. Natural. Kaya di bisa si during. Si Tulumi man siya. Mao na siyang problema ha karon, na among sulbaron. Kaya para masugo na mo siya sa among tuyo ni During. Aw, maingon ta nga. Masulbad na gyud ang inyong mga problema. Aw, arang-arang na lang. May noon. Bert, kadali ko. Ako ba, Bert? Tingin ko katuo na mahimo na ni Parin During na musod og lawas sa patay na siya-siya ra. Inyo lang kung gilingaw-lingaw nila. Kibaw jud ko na imo ginang gitabangan. Oh, wa sir eh. Tinuod na itabo na to pero wa kung tudloan niya na sir eh. Iyar na sir. Wa kalibutan na na. Di kumtuho na ni mo eh. Mahimo ang kanang Parin During na musod lang siya sa patay na lawas ang iyang kag. Kung nga na ni mo tuloy mga taktika, ikaw na mo. Di lang kamtugan. Doon na parte gamay sir pero dili gyud nga ingon ako tanang taktika. Doon na gyud siya abilidad. Katon ta to sir oh. Kung makahimo pa kapag sampit sa imong anghel nga magbalantay, mao na to siya. Ang lagi wa sa takaila ng akong anghel magbalantay oy. Asa ka na pangitaon. Ayon ta to kung gibutang mo na sa birth certificate kay okay lang, wa mampot. Asa ka na to pangitaon mo. Ambot ay. Wa may ko'y kalibutan. Yuta na ba? Di ba ka na almanaki, no? O kaha, ang kanang pare ang gamunyag na covered. Di ba ka to? Basin. Mao lagi. Mo nang sabta ko nga ug maglakaw-lakaw mangganing ko. Unsa lagi na imong giingong mission lagi? Basta misyon. Sabta lang gusto niya. Misyon ni siya nga balaan nun. Para sa pagtabang sa atong isig kaingon. Ana ba? Di na din nagsugo ni mo, ana. Doon na. Doon na inihangyon ako. Arong tabangan ako siya. Nya, sa ato pa di, ani, di ka magpuyo diris bay, kay magsige makakaglakaw-lakaw. Inaunag yun. Nya, be, ang imong trabaho, ang imong tulumanon sa talyer, unsa naman lang na, be. Talir, magunsang ko, talir. Niyabag na nakalimot ka? Samlay ko dito. Hala, intaw na imo ang trabaho, makalimot, manuong ka. Ano man ka? Awa, ay, kainumdum na ko. Kinumdum. Ayaw, sige kung ano yung anak ko. Ay, gagolan na akong trabaho mo. Mutambong mangyapong ko ba? Sige lang kayo mo ato ko dito sa talyer. Manangin ko dito nga. Huwag na ako importanteng lakaw. Pagkabiya, di ko sa kong trabaho, saan? Bala kayo, basta di kayo kumusugot. Samtang kang bayaan na ka, eh. Ang ambiw na aragod.
May manggani karon kay wa patay mga anak. Nya unsaon na lag mga anak ko be? Pati anak. Nayabag man taong ka. Pamagod ay anak? Abi mo ubay na nabuhat na to. Ikaw ba? Ikaw yung anak ko. Ay kagolan ng panitig paning kamot. Di ta ka pasagdan. Ano gutang pasagdan ta ka? Gul. Paminaw sa ragod. Unsaon na lang lagi. Nga, wa man ay klaro ng trabaho nimo. Ada. Matagaan at grasya as ginuog maning kamot lang yun. Uy. Ako ang yun grasya. Tulumi. Ayaw gaya kong biyahe ha. Di ay. Ikamatay gid ako kung mawa ka na ako. Sa mga ginadaan akong kaldero. Paning kamot, pag mo gamay ko. Ay, bisan pag wani mo dad ang kaldero, oy. Ikamatay gid lagi na ako, Tulumi. Iya! Hay na nasulumi oy! Nangami mo kumusta mi na niya? Nay, magpatambal. Manghihilot, ego. Matutubang nga to dito. Ing na nga matuog sa ko. Pauwi ko, kadagan ba na? Hay na nasulumi oy! Niya! Butan na mi na niya, mga kumusta mi? Uy, asa man si Tulumi? Mangumusta unta mi niya? Ay, pasensya kayo ha. Di pagit siya katubang ninyo ron kay kapoy manggod siya. Sayang nga, uy. Maulagi. Gusto niya. Taman pa man siya. Napanhaw siya? Ay, sige lang. Ay mo kabalaka kay doawon man mo niya. Tagsa-tagsaon magduaw sa inyo. Amo ba? Bawa sa lang kardyot. Ay, lisod lagi kayo kay bisag kami. Di magami magkastorya gani. Kay kapoy lagi siya. Papawayo na sa nato. Ay, sige lang. Balik lang niya. Balik niya, ha? niya. Sige, Balik niya. Salamat. Ay, kadlo ka itong tawanan. Di ko mutuo. Amigo sila si Joaquin. Mura mag hamugiro kay Manulti. Mura magtinuring nga may katungod siya din Katungod gud taon. Tungod ba lang kay amigo sila si Joaquin? May katungod na siya dinhi. O bakit klaro kung tinuoray bang amigo sila? Base ng ilab to. Mauna. Wata kahibaw. Nangangkol na to siyang amigo sila si Joaquin. Aron lang makapahimos din eh. Kuya itong tahanan ka. Padakot ba na akong tawanan? Magsige pa siya anhi din eh. Bitya! Now? Pamatira. Katubang tao maganyan din yun. Na nangangkon amigo sila si Joaquin. Bantayag na ayo ha. Ay pasudla. Ganun mo no. Pangutan na pag basta sa gate niya siya kutob. Ayaw pasudla. Pangutan na kuno siya yung tuyo. Pagkahuman, palakwa dayon. Yes, Nang. Everything is more power is here to command. Ay nabugto itong tawan ha. Ayaw tuhuing amigo sila si Joaquin. Hoy! Hay mas Carmela. Wasa kay ba man susi? Kabaw man lang, pero di mo siya magawas. Adto dito, ing nakoy gasugo nga paggawason siya. Ibad! Kumusta? Oy, sir. Okay lang. Si Juan, Arlen. Atas pikas. Ga-deliver sa among mga suki. Ako ba? Mayo kay sa Arlene. Oo. Kamu siya ay. Ako na ko nang gitrain ng mutaagod. Pero gaduda ko ni niya. Ano sa? Madunay gini siya uyab. Mao ba? Ano kaingon magana, sir? May suki sa tricycle. Abi kini sa kay mas pasikat, so okay na day. Nya, magpirmi di ay. Sige lang, sir. Kole bahala tong bata. Iyagi kong supakon, pawan ko dito. Basta ganyang udto, gihatod siya sa tricycle dito sa gawas. Nya, naglago tra ba kay ko? Kaya ito magtubag ko sa driver.
Sige lang sir, kitaan ko ng tawahanap. Sigo kita kumo na ko. Labor daw dila anak niya. Nakita mo yung kahanin mo nga ni Sakay si Arlen. Oo, lagi nakakita lagi ko niya. Noy, sultiin na sa Arlene ha. Nga di ko gusto nga mga sakop na ko nga dunay lalaki nga magsabog-sabog. Sige lang sir. Ako na sultihan ng bayhana. Ahap ng tawahan ng bayhana. Sus! Noy, ikaw na sultihan ako niya. Kagusto kay ko ng Arlene. Gusto ko nga ako ulong tada siya, Noy. Pagyo ko, pagsupa ka na sir. Basta musugot lang si Arlen. Hinahinayon na lang ko sa pagpasabot, Noy. Pero, mas labing maayo nga, musuporta ka na ako. Di mo bang ingnon nga ikaw, nakauyon sa ganako. Ay, uy! Nakagusto mo sa kunin mo sir ba? Labi na nga, may pagkagwapo mo sag ka. Ako noon, hindi ko siya napupitahan. Layo na kayo na akong driver sa tricycle. Naihog ko na ito, galupyak lang. Uy! Kada kong sulti sa kong anak ka, kung masawa ni mo. Lagi, pero nakadungog kong sulti sa mong anak ko nga. Yan lang ko niyag tiguang. Ay, nagtagda sir. Uy, yan ang nahuna ha. Samtang. Ay, kabala ka! Naka-snack na ka, Noy? Ano pa lagi sir eh. Kanang, ba't man takong pintangan sa akin, pero kusisiyo ko. Sakit singuti ka ang saging man nga. Mga akong tagsupaw din ha, kang tagsikwinta. Isuwa na to sa ice cream. Ano? Kasi, Ha? ay kasi mauwa ko sir. Ano? Hindi na kasi mauwa ko. Ay, tanay ko ka uwa mo. Tala. Ang akong sulti na ko ni mo, gibaliwa ng tao ni mo day. Unsa may taong ka, uy? Kaya mo tuo man sa kas mga tabi nila diha, isag dili tinuod. Tunong tinuod. Natulang! Kaya di ko gusto nga, masugama ka ng mga tao nga way trabaho. Mao nang i-safety kita sa tarong ng mga tao. Kaya nga no, doon na di ko'y daotang yung gibuhatay. Ang gahi agi mo ko. Asa ka ng utok ni mo? Sus, dili lagi masugot si Longlong nga makighugoy-hugoy ka ng mga laki kay madaka na ilang mga binuang. Daan pa ko nga si Sir Lunglong yung gasulti ni mo, nga nisakay ko sa pedikab ni Putput. Mao kayo. Kaya di mo kung musugot si Sir Longlong nga madaot ang imong trabaho. Nganong madaot man? Nga musakay lang ko paingon sa gawas, madaot ng trabaho ana. Tuya nagtubag. Di lagi musugot! Ambot, nganong di na siya musugot. Asa may daotan ana? Ah, nagduda na ba na mo si Sir Longlong? Nga na kayo yan? Ambot ana niya eh. Ug ngano daig na ko'y uyab, magbuti na siya. Nga nagtinaro mo ko sa akong trabaho. Kurik manulti. Di lagi na to sa pakon! Kung sa kamay yung tawahan ng tawahan, ha? Di pa huwag matag para pa enrollment ni mo. Unsa may labot ana niya? Kumukuy kog laki. Gawa may labot sa akong trabaho. Sa may nakadaotan ana. Likayan lagi na ni mo. Kay nay agawon nga mangigi. Nakasabot taon sa'y mangigi? Ha? Nganong mangigi man siya? Unsa siya ulit tao? Katiguang na siya murugway buot. Ay, pag sultihan ng pungang tiguang, ha? Maura ba na nahubsan na ako? Ngayon na sa tiguang. Di tinuod. Tiguang man jud siya. Hindi ko sa kakasabot, oy. Ayaw lang itaon, di siya gusto lagi nga na sa tiguang. Mas mapay imong ingon siya nga, old Carabao, eat young grass. Arang-arang pa. Malipay pa siya, anak. Kaya siya imong tiguang. Sus, Sige tay. Di na ko mutawag niyang tiguang. Pero ingna na siya. Ayaw siya pilabtan ako. Kaya wa siya katungod ako. Sumbahi, agyan naman oo, oy. Ano naging nga tiguang, ha? Di na sila ay tawag tiguang. Kay biyudo mo na, wala mo na asawa. Biyog bitaw siya. Pero di wa na siya katungod nga makapil-apil sa batanon. Sa banda! Sopa ka man gid. Tupon ka noon daron. Oragi mo. Mga taong way kaikog. Mga bugal-bugalon. Saon. Diba do? Kung may magbukod. Asa
ang trabaho yan, anak. Oo. Taon man. Ako mamulong kay adlaw si Arlene. Ano eh? Isintos ko na ang adlaw na. Bawa lagi. May ako na dungog. Naku, ano? Isintos ang bayad diyang amo para na makapisit sa aping ni ng Arlene. Mahala din na iyang aping, noy. Shut up. Eh, si katawa din na eh. O sa, nalipay ka? Kadunay laing nagika-pick up sa aping ni ng Arlene mo? Tawa lang ko na ba kay mahal kaya ang aping. 300 ang adlaw. Nga ikaw, noy, lupig, di ka, noy. Di ka kapislit siyang aping, kaya wala mo kay kwarta, kabayan. Ay, hilom! Kupani mo, noy. Imo na na pangasapon si ng Arlene. Naaray na siya mo puyo ba? Oh, ayaw na siya na siya pagkatawa. Wala na yung pisit-pisit siyang aping. Oy, kahadlok, banakwa ng pislit-pislit. Kaya nga no di ay, kung akong tinudon, di lang kay pislit-pislit. Tiyalig, hasta na sino'y bado, maako na. Doha, silang doha ni, ng Arlene mo. Dipindi na si Scarpero. Huwag pala ni mo gawa sa diskarte. Pero tawa na. Tulumi! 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 Asa naman sa bisaya? Uy! Tulumi! Nagsigpinta na mo. Tulumi! Uy, Sonia, asa man ka paingon? Nangita akong tulumi. Tulumi? Tuwa dito paingon ay ako natagbuan ganina. Asa man siya? Ambot lang basta dito paingon. Sige, salamat kaya, salamat. Hindi ako. Suga sa padagan. Dali ah. Tugayan. Oy, Dylan. Wala ka kabantay ng kaloy ni Kiko. Sila mong gipangita? Oh. Las Kiko, bags kaloy. Pero, pugit tao sila, ha? Aw, wag ito sa ila. Kay si Kiko, nisakay mo to sa tricycle di kaloy. Yung masahiro man kuno to sila. Ah. Saan na ako na? May tuyo kanila? Oo. Ako man tawag itong mga anak. Ha? Anak ni mo si Kiko ug si Kaloy? Okay. Di, oy. Ako dito mga pagumangkon. Ako mga pagumangkon. Kanusam ka sila mga uli, no? Ikaw, Dylan. Pwede ikaw na binlan ako sa kwarta?
kwarta? Oh, kwarta inday. Wa mas ako kabaw ko kanos atos lang mauli. Murag dihala sa guro na ko ibilin sa guro nimo. Kaila lagi ka na ko, Noy. Sus ka ila eh. Naon sang taon ko. Palihog lang ilang kaloy og ni Kiko. Palihog og duno dito niya alin. Inapa ko ilakaw. Nganong nakaila man ka na ko, Noy? Da nakalimot lang guro kalin. Nakaanin ako sa una eh. Palihog ko sa mga bata ha. Sige, Noy. Ako lang sa ihatag nila kay basin magkita lang niya mi dito. Sige day, palihog ko day ha. Salamat kay Inday. Adto na ko. Ya. Ay, man dahil si Carmila. Tuwa lang gihapon sa kwarto. Nagawas lang ko ganina, sir. Ambot lang ka ni balik ba to sa kwarto niya? Katubang lalaki ba nga ningangkon, amigo ni Joaquin. Wala mo balik din eh? Sa Tulumi? Kuha naman. Ya, mutuo ka nga to. Na tinuuray to siyang amigo ni Joaquin. Ambot lang, uy. Kadto pa mo nakita atong tawhana. Pagmat mo ha. Basig ka tuntaw na, may daotong tuntuyo ninyo. Pero si Ma'am Carmela, murag magdituo na. Amigo to ni Sir Joaquin. Ha? Tuo siya dayon? Nagkaroon pa man to niya makita? May tuo siguro, sir. Kay may man pagtagad niya atong tawhana. Pastila ang bayhana. Pataka lang siya tuo. Nawa magyan niya mususi. Na, wa man gud siya mo ingon na nagsalig siya atong tawhana. May man gud kayang pagtagad. Bisan pa oy. Di natutugutan nga katong tawhan na makigsuod ni Carmela. Kay delikado, peligro sa tabo ni Carmela. Diyan ka, sir? Oh, naman siyang. Nabalaka ko rin kayong tanga nang. Nga katong tawhan na, magsamog-samog lang niya din he. Wa para buhay klaro kung di into gapuyo itong tawhan na. Di na. Di na to pasudlon din yung tawana. Ako nagipasudan ang mga tao diri nga di ato pasudlon. Meron. Pero kinin ko si Bitya na nanugilon mo gud ni na maayo ko nung mutagal si Carmela at ang tawahan na. Unsa? Mura mag mituo ko nung si Carmela na tinuuray tong amigo ni Joaquin katong tawahan na. Bitya. Badlunga si Carmela ha kung magtagad-tagad atong tawana. Kisa gani nga na to? Tulumi ko no. Tulumi ko ningon niya. Sus. Tulumi. Sangan palang daan. Wana, mangingilag ka kay nako. Dili tingali lang, uy. Usa dili? Mingon kan dili? Nga karon pa man na nakanhiding tawana? Ing na si Carmela ha? Ing na si Carmela nga di nagyod magtagad-tagad ang tawana. Diri Jose. Ikaw. Oh, nang. Dunay kwarta oh. Pinadala sa inyong iyuan. Doon na din may uyuan. Mao man niyang po, nga uyuan kuno siya ninyo. Basta, yan na ning ipahatag na ko ninyo. Aray na namin. Bahala na kinsa to siya. Basta, nandami kwarta. Sige Kiko. Una lang ko rin mo ha. Palit ako nilat ang baka. Sige nang. Gaya ni mo eh. Kita tayo kong Kiko. Yan nagipada nga kwarta. Siya ba nagpada? Ilang uyuan ko no. Iput-put og si Kiko. Sukang kutod sa. Oh, good. Sana oy. Para ko ito. Sa sunod, ayaw pagtawad ng mga sugong awa kay labot. Ikaw di kong kumutahod. Gasilingan namin ang put-put og si Kiko. Kisa pa suplot, lalaki yan o. Laki. Hoy! Iba ikaw man to si
ni? Oo, Inday. Kanang noy, ay lang sa pagsudoy ha, kay basig makasabuan niya ko. Nga naman. Muro man tog siya galagot ni mo noy. Time sa pananghiran sa tika ha, para di ko kasabuan. Ina day nga, gamay ra kay kong tuyo. Katurang karsunis ni Joaquin, maurugin na. Karsunis si Joaquin. Oo, Kana ra? maura, kanara. Unsa na? Unsa na ha? Nana ay. Tarungag pa nang hid ha. Bawag ng kilay. Ipis pa jud. Tarong mo. Nang, na ako na siya tuyo ni mo. Di na maangan mo sudiri ha? Unsa may tuyo? Isudiri yun. Ang karsunis ra ni pare Joaquin, ang akong tuyo. Nya, kay wa naman ka di eskorto. Ipapangita lang ko niya nato. Kinsa may papangitaon nimo? Kami? May murag ako. Kung tugutan ko ni mga kasod ko diya. Ikaw gyud? Musud lang diri sa dinhi mong bay? Nya mangita sa kasunis? Kay lason gud nimo. Mura ka gunsada. Oh, di ka, siya na lang. Siya. Siya. Kahilas gud nimo. Ikay ka sweldo ani? Imo nimo sasaya no inuli mo sugo. Oh, sugo. Pagtarong ha kay na. Sugo ang taga niya, si sugo siya. Tingnan nga Hoy, gisugot. paghuwat din ha kay kami lay mangita. Sultihan na niya ka namo kung makita na namo ha. Lamat. Kagwang hinda ko. Dali bitya. Apili lang siya mo pagdali. Paghilom na din na ha. Pagbukod ka si Iro niya. Yabag na, nanairo. Isog ito, buwag. Tulumi! Uy, dahil kang nila, may ginaa ka. O nga naman ang ta. Ang ano man sila, nga di mo ko napasudlon. Importante kay kong tuyo. Unsa man sa day tuyo nimo? Ang karsunis sa ni pare Joaquin, moro gina. Karsunis ra? Oo, Tuda ba day sud ang mga bulsa adto? wa man pero mao nga panugon niya usa sa namatay. Nga ipakuha niya nako. Di unsa man pagtugo ni Joaquin nimo? Nga dinhi man siya namatay. Dinhi ba day kapag kamatay niya? Kuanday ka ng... May suwat man to siya. Usa pa siya namatay. May suwat? Nagsuwat nimo si Joaquin? Di ni namatay si pare Joaquin sa inyo, no? O lagi? Kalit man ato siyang kalumod kasuduro niyang katawa. Kausarag yun. Kuyapan siya. Dayon niyang kamatay. Sakto ginahitabo ah. Kay kanang adlaw wa pa siya mamatay, nagkuyog nin duha. Nangaon mi galuhalo. Mas pagpangaon mo galuhalo ingon siya daan nga. Dilain ko na yan lawas. Ingon siya, ana. Ingon siya ano. Nya. Ngayo siya papel. Tindira sa lalo. Nguwam sa bulpin. Suwat si pare dito. Iyang gisuwat dito nga, pre. Murag, dili naman ko magdugay ng kalibutan na. Na ako'y karsunis dito. Kuha ato. Nya, iuli sa inyong balay. Tagui. Pinigdayo ni mong kamatay, isulob. Kay sa langit na makita. Pinirmahan sa imong kumpare Joaquin. Joaquin Patutin. Mo na ingon niya dahil. Sa suwat. Na, maogin na itabo dahil. Ano magdi ko makatuo sa imong iasoy tulumi? Tinuod na kita na akong istorya ninyo. Nay, Imposible ka itulumi oy. Og malagnit ka to si mama, di itumutuwa na imong giasoy. kaning naong nga mamakak. Pero sige, anak na lang. Napugos na lang ko sa pagtuon nimo sa nga ni Joaquin. Kana day. Pero alang atong mga tao, nawa masayo dito sa tinuod. Dad ko nga rig ebidensya. Dad atong tanan nga gisuwat ni Joaquin. Ito yung gisuwat sa pa siya mamatay. Suwat. Oo, ang suwat dad atong nga rin. Pero tuhoy lang itaon ko day. Nasuod mi ni Joaquin. Nituon na lagi ko. Bisag wa ko kitaan ang suwat nga giingon nimo. Pero Noy, alang sa uban, gusto kong doon na kay kapangita nga kamatuuran. Doon na kay kapakita nilang ebidensya. Nya day. Tabangi medyo ko sa kasunis ni paring Joaquin ha. Kinanglan nga madag ito na po. Importante
gid kay itong kasulis nimo. Grabe kay ito ka importante na. Kaya mao kita ipalugo ni Pariwakin. Sige, sige. Tabangan ti ka. Naan siguro to si aparador. Tinuog dilay. O lagi tabangan, lagi ti ka. Salamat na O, pero siguro abi ito akong giingon nimo ha. Oh, Dad ato nga ring suwat. suwat lagi. O sige, magpaabot ko. Suwat na. O lagi. Suwat. Lagi. Suwat na lang niya. Suwat. Nangita ko nimo dito sa misteryo, wa ka dito. Dito po ka pre sa inyo. Oh, dito po ko sa mua. Wa man po ka. Murag nagkapaiwas kita pre kay nag-una mo ko sa mua. Usa ko dito sa inyo ha. Na, problema ra bagay pre. Ano man? Adi ko pasudlon sa inyo eh. Nagbuot ay mo ugangan ay. Bago na bawag kilay ana. Magkawag yung batasan bayhana, eh. Kasunis dito nga wa na dito. Di na magay ko pasudlon sa inyo. Ha? Usar ginilaban ako. Ni Mari nga asawa, si Carmela. Pre, inga ha. Na ako mando, na pwede ka musuod gawasan ng kwan. Among bay, imo na katungod. Ako'y gamando. Bantaya ka na noon. Nindot na nanay mandalgi ka nimo. Sukol yun. Man eh. Nindot na pre. Nindot na. Mas nindot na ni pre. Buhatan ta ni written statement. Oh, sana? Written statement. Kanang handwritten statement ba? Pero na ako'y katungod. Natagam mo sila pre. Nindot na pre. Written statement. Nakasulatan. Pero sulti sila, nagikan na nako. Ngita ka pag written, in English ka pareha. Grade 1, section 8 man ka. Bada pre, mansiyaw pa man yung kawin. Mura bag dito classmate. Dili mo kikangupyan ako. Pero nindot gina pre, nga buhatan gina si kasulatan. Nga tinud-anay gid ba nga gikan sa imo ha. Ang yabag yun mo, pre. Yabag yun kay ka, pre. Saan na kong kasuhatan na kag naman ko. Yabag yun mo, eh. Yabag ka na mo istorya. Saan mo nakakumakanta, no? Sabad ay kabiyasan ni mo. Tama di kag naman ka pre. Ikaw ba? Yabag na ka. Sukad na nakasuhod ka ng kuwan na lawasa. Mo sa nilawasa pre pang romansa. Pero napatay lang yung problema pre. Kinangayo sila na ako nga kamatuoran, nga amigo kita. Kinsa may nangayo, anak? Si Carmela. Pero dili para niya. Para siyang mama. Nga tinud-anay gid nga amigo kita. Taghamang kuskus balungos. Basahin na kung amigo ta. Ako'y kasundo. Mauna na. Hindi gid sila motuo na pre. Maglisod gid sila pero. Si Carmela noon, murag motuo na. Ibaw na ko. Pagsuwat, pre. Pagsuwat o kasulatan diha na pwede na akong mapirmahan. Mangita tagpagi. Basta nang kalag sa pre, ikaw sa yabag. Kung nanay mo istorya kalag ka mo, pirma ka, yabag ka. Mangita kita tagpagi, pre. Naunsaon ta na mutuog yun sila. Mabuhat ka na to, pre. Ipapaks ka na to, pre. Basta mangita lagi ta, pre. Ako'y bahala. Ngita kong pagi na makapirma dyan ko. Saon lagi. Ang imong buhaton, pagsuwat, nakamatuora, na amigo kay ta. Kunya dayon, dito sa akong pangan, wakin, ubosa na, kuha tagkuan, tamlaan, tana, sa tiil sa itik, kay parihara na. Sugbol yoy, tiil sa itik. Momoy, Ang kanapirma na ko og ang tiil sa itik, maura na. Parihara gyud ang pirma, ha? Tawa man ka. nuna ka no. Ang imong pirma pareha ka agi sa tiil sa itik. Oh. Buhatan na. Magbuot man ka. Buhaton. Ako tag-itik ka niya. Ano tag-itik ka niya? Birthday. Pwisto niya! Asa man ka? Uben, waka ka bantay nito lumingan ni Agi dire? Ganina pa manggutong buntag ni Lakaw niya, wapagid mabalik. Diin ka tumagi no? Nga tumagi dire? Paita tong tawhana, naghatag na ng problema na akong nabuhi. May pagwa na lang to siya mabuhi, da. Yabag naman noon to.
Pastila, Noy. Kaduda yung ko na yung mga anak. Nga naman, May uyab gid siguro ng babayhana. wala kita na liya akong anak, sir. Bata pa kayo na akong anak, wala pa na trato. Sure, eh. Tinuod lagi nga bata. Wa bang gud imbestigar og tarong gud. Basigiling la ka lang niya. Ano nakaingon man ka, sir? Nga na tratos Arlen. Suod kaayo ng driver nga tasikad, silingan ninyo. Nya si Arlene sugo-sugoon lang. Nya si Arlene, musugot sa dayon. Trato gina sila, mo gina ako pagtuo. Still lang, sir. Pagduda rin yun ang imuha. Ay noon, dagan ang ibid-ibid na akong anak. Pero wa pag usang ang isugot niya ng mga bataa, kanang mga tawanan ng ibid-ibid niya. Nganong nahibaw man ka? Nga wa pa gisugot si Arlene. Mutugan mo yun ang anak nako, di man na mamakak, bata pa gud na. Imo ring ipangutan sa Arlene. Wa, noon. Pero ako siyang gipasidanan, nga dili makigugul-gugul ang mga laki. Ngay maayo na yan. Sana. Para maluwas si Arlene sa mga bugoy. Adto na siya pakatugas akong bikiri. Makakaon pa siya nitong init kipan. Sa inyo? Dili, adto sa akong bikiri. Bikiri na ko sa mambaling ba? Mahimong adto siya dito maghigdaan. Safety pa siya dito. Kinsa may ang kauban dito? Akong tindira, si Vilma. Babay? Ay, oo, oy. Babae na, abang may Vilma nga lalaki. Sige. Ako yung Mas Arlen, ha? Kung musugot ka na, sir. Hindi ko ba niya bas balay, papadadig pa, ha? O siguro kayo, paano di ay? Ako yung Ino Arlen, ha? Sir? Sige na. No problem. Ako yung Huwag nang katungod ay. Kung may makabuot ni mo, ayaw lang kapadagot. Sultian na lang ka, no? Ako, dili ganun akong gusto nga trabaho ka ng tawana. Kay daghan, kay gasulti na ako. Nga bugal-bugalon kayo na. Isa na mag ako kaloy. Kahuwaon ako ng trabaho eh. Pero si tatay lang yun. Ganahan siya nga, anak ko mo trabaho ni Sir Longlong kay dakong sweldo. Lagi, dakong sweldo. Pero wala mo kay freedom of speech. Kung saan na mo. Kuhaan ka sa atong katungod. Tungod lang kay dakong sweldo. Unya, di man ka happy. Happy ka. Mauna diha. So, ano mo pugos man ta diha? Katudaing kuan day, sabi ka rin, i-offer man nanin mo. Anong di man ka dito? Si tatay lagi di gusto. Kay gamay ko ng sweldo. Basta ako, lagot kay kuha ng tawhana ray. Basta makita lagi na ako nga binastuson ka. Hagdong gina ko nagsumbagay. Awa nga. Kalagi pangitag away kaloy ha. Kanya, pasagdan lang dati ka. Nga bugal-bugalan ka. Ano nang kabala ka? Galit kay man ko. Kung usa pa di mo kung magbabuang anak niya. Kasi agad akong buangon, pabang-buang ka. Lahos na lang. Kinayas tatay. Day. Saan pag dinasawa na lang ka din. Yes, tatay. Mga lagi, ako ikinang planoon day kay para mausa na ning unang-una na ako. Lapad kayo sa ulo. Nalagis tatay. Nga, mahimo lang mo nga. Mapuhi naman minimo ni Kiko. Oo, siyempre. Sige lang. Nagkinaon sa ni. Sabutan na day ha. Sige, lakaw na. Ha? Lakaw na. Ano lakaw? Day, ang kiss di ay. Ay lang sa bitaw. Perfect ko. Bye. Sige, bye. Kita ko, tatay. Sige. Papaday ka linong ako. Wa palagi na eh. Wala, may bugas sila ang nga agad. Nya, layo kayong palitan nan. Doon.
ihon dong. Kami lagi atong luto sa poblasyon dong. Nahan unta kamukhaon na to. Kamao ka dong? Magpatudlo ko ni ng Arlene eh. Naarab ito siya diha. Hindi punta kayo dong. Ato ka magpatudlo ng Arlene mo. Maayong tumluto. Pero nakaapan lang. Nayamahan na niya. Murag tigre. Ato ka dito sa ilaha para magpatudlo. Taban ka. Ingon ka, Loy. Pangasaon ni mo sinang Arlene. Wa man lagi. Okay unta kayo dong. Pero di na madali-dali. Saon gikontraha man tang noybado. Na sinibado, Noy. Nga imo ng pangasaon sinang Arlene. Kay, para kuan ba? Nanimuluto diri. Kapoy ba si balik-balik nga to eh. Sige tagpatudlo, di ta kay mao. Mao lagi unta. Na sinibado, Noy. Pursigido mga ka makakasal. Nya, yang kalagot, makakaugumba, mawala man dito, Noy. Kay hangol mga tiya gumba. Klaro mas naong dong. Imantika. Entag na patos tatay dong. Mauntay atong patubangon. Aron mo istorya. Anong negwa si tatay, Noy? Hindi ka kay ba musulti. Hindi na basta-basta dong eh. Hindi na sa'yo ang pagsulti ay kana mamay. Kinalang taga-bugara na dong. Lisod pagod. Pila rin pagsulti. Sa'yo na kay para nimo no. Mga asa ni mo, Noy. Inani ano yo? Ni bado. Ani si Romeo. Gusto kayo mga sawa ni Juliet. Unya, inan diyon ni mo. Tuguti ako nga mga sawa. Kedadon ako siya sa amua. Banga agi ni mo, Noy. Inanaw na siya, Noy. Oh! Bravo! Pilipan ako kung di mo na dong. Di makagika na na. Way problema na, Noy. Nga nang madlok mong kanan ni Badoy. Kitang duha mo atubang, ana. Nya, bisag ako ba'y musulti. Kuya Asay, kaya mo para sa butan ng Arlene mo. Yung magtigo para ba ko para sa pare, mayroon nun. Sige niya, para diri na magpuyo sinang Arlene ba? Unya, magpatudlo na kung saan pagluto. Sama na ka ba? Marunong kay ka. Ginoy, rehearsal doon eh. At sa ganito, may bado! Ako si Romeo. Gustong mga sawa ni Juliet. Tuguti ako nga mga sawa. Aron dadong ko sa mua. Unya palutuog balbakwa. Kaya ang naong ni mo murag okra. Kibole ka, Noy. Ay mo ka na. Tuga kay word of wisdom kita ko ada. My love sweet! Sama ka? Uli na ka? Sa'yo wagod. Sa'yo lagi kay. Dali na kayo naman naman dali-dali. Amo ba? Wala kay hatod. Wala na lang, oy. Nauli na lang kung una ni sir, kay tabian kisa dito siyang mga suki. Makita man sa itsura. May pagkabayot eh. Lagi? May mo ram dati kag kuwaon dito sa imong trabahoan, hindi ka na 5. Tuon di ka dito, hindi ka na 5 eksakto para di na ka mahatod. Okay raman, mauli raman sa kugakwa, kay doon raman na sa lang amo ang balay. Pero langga, mas may lang kuwaon di ka ba para safe ka ba in my heart. Sasag ka, oy. Okay ra, oy. Makaya na akong muli kasamo. Pero naamang ko sa may gamit aning tricycle. Ako mining kapalit para gid ni ato, di ba? Mo na ang mahimo ato ni kay ikalasing ko sa imong trabahoan para makasakay ta ba? Para ang feelings bitaw nako gaan kayo, labi nagmakasakay ka. Nalang kaluoy kay nabis tatay. Dahil na ba niya siyang andar basta magkuyog ta.
Maoray nakadaot tatay mo. Di na lang yung magbinayo ba? Kaya lagi kong pirmi kontrahan. Sagdi na lang na siya. Kaya amahan man ko na. Mangigi manggid na. Sige, aris ako ba? Bukbuk ko tanong daghan pa kay kubuhaton kaloy. Ay sa day. Ay sa kadiyot. Di na po kayo sulti ninyo. Unsa man na? Magminyo na lang tabi. Eh? Sa baday, gilantan ka? Bilang to 40 degrees Celsius Fahrenheit. Pinagod, magminyo lang tagod. Aron, ari na kanako ba? Aba diya, uy. Di pa ta ngayon na, mga bata pa kay ta. Lang ka. Sakto naman ko sa edad. Pwede naman ko makumbati. Sige na. Ikay sakto, pero ako dili. Ay, sige na good. Sakto na ko sa pundasyon. Total, makabuhi naman ko nimo. Kitang tulos kiko. Pag-apura kaloy, uy. Siguro, di dyan tumusugot si tatay. Ako na lang musuwig hangyo si mong tatay. Kung musugot, magpakasal dayon ta ba? Dili lagi ko. Ano sa mong ka, eh? Ano sa mga mamanan ako? Dugay pa. Di ko anang dugay. Gusto na ako, diya dayon. Anong gadali man ka? Para magkapamilya ta. Day, isura bitaw day sa among sitwasyon day. Si Kiko, dili pa kayo sakto. Dili pa kayo sakto maglihok-lihok sa mga gimbuhaton sa balay. Mas maayo nang naa ka. Para makatabang-tabang ni Kiko, o di ba nako? Magtinabangan ita. Og labaw sa tanan, ang atong gugma nga gisaw antang duha. Unyag di mo sugot si tatay. Maugani akong hangyoon, basin ba dig musugot? Unyag di mo sugot. Oh, di mo sugot. Wala tayo mahimo. Pero day ato ginpaningaon day nga musugot. Nagsabot na ra pa kita. Mga sawa gyud ko nimo, di ba? O sumaan mo. Ayaw lang suma. May mga sawa man gyud ko nimo. Dali asa da. Kanus aman. Oh. Mahimong karon. O di ba ugma? Ugma na lang. Dali asa da na, uy. Pwede susimana na lang kay istoryahan pa na ko sa tatay. Masugot na ko di. Oh. Sige, basta sa semana ha. Pero mag-explicar rin ha. Ay, yata di ka. Dali. Ay na lang siguro, uy. Ako na lang siguro muulis balay. Ay, dili. Yata di ka. Kana sasakay ba? Ay na, ako na lang lagi. Ay, dili. Dili baka ka mo sakay. Magkuyog ta. Balag di ka mo sakay. Di ba ko gusto mahago na dahil good? Sos. How dare you is! Sana magan! Ano siya eh? Ikaw abusado kay kayo mo nasmagan ko si kanan. Ikaw rin ito smagan na tanawa! Luping yo. Bisa kipa-skates pa nimo, tanawon to kisay sadaan. Sa bang ko eh? Ikaw ha, among nimo ko si kanan. Naimong tisikan pati-pati ah. Kuyog ba ka na akong trabahante? Ikaw naman di ay. Ay paginana, sir. Ikaw ruminikit og babag da mo nang hapit naman nagbangga na lang ta. Nauna di ha. Ya karon imo mi pakasadon. Sagog ka. Gyud. Tinuod bitaw, bati ni. Pero mas bati ba nang naong nimo? Ikaw sab, saway-saway karon muras kag di katabugok og naong na. Sumbong tiya ka mado. Darlene, anong kuyog makaniya wag kang paabot nako nga ihatod ti ka dinhi? Uli na nung kukunan mo, sir, kay iba man ko nga madugay pa ka dito. Mao jud ka gyud. Ihap lang ginagawa tong dilibiran dito, madaghan kayo. Lakaw-lakaw gyud ka. Dali man sad ko, sir, kay maglungag man sad ko. Sabaday, ingnahin ang gikuha kaning tabugok para magkuyog mo duha. Dili si Roy. Ako lang to siyang kuan sir. Ihapit kay kapandulol man gud. Isud kay magpandol, di ba? Sabaday, samukhan jud ka wa ka may baw, nga koy agaw na ni. Oo. Di ba mo kuan na sir nga amo ka niya. Anong sigim kagkuyog niya? Kontra ka na sa kong buot, nga naay magkuyog-kuyog niya kay makadaot ta sa among trabaho. Amo ko makasamok sir. Man gyud mi nagkuyog, sir.
Nag-ato lang yun nga nagkita mi diha uma nagdunga na namig pauli. Mao jud ka, mulaban jud kaniya. Sumbong jud kang tatay nimo gyud. Bisag ipaura na ka, magiguy-hugoy pa jud ka ng malaki. Ikuyog ka ng kurakol dako. Sir, unsa man gid ang imong nakita nga dautan namo sa among pagkuyog? Nga wa man migibuhat nga dautan. Mao jud. Dautan ning gibuhat ninyo. Supak na si sabutan ng tatay nimo. Sige ato ng tatay nimo. Kaloy, ana pagdungan ako ha, kay nanas sa tus tatay, maanda na sad niya to. Atong tubangon. Ay ayaw na lang lagi ako na lang. Lakaw na lang dito. Okay ra ka? Oo, okay ra ko. Sir! Ano sinanay mo? Ito dito eh. Si Arlene? Naamtungan hinyab. Eh, huwag ito sakay na ko. Yang ipalabi, iya siguro itong uyab. Ha? Uyab! Iya siguro itong uyab. Piyaan lang ko dito. Nanay. Ako noy, musulti lang yun ko ni mo noy. Ibiyaan mo nga ito sa mga suki. Bikuy ka ito yung uyab nga. Way kaligo. Sa akong may laking anak? Ha? So may problema tay. Sa problema? Ano problema? Sa problema? Ano problema? Ikaw mahinungdan ni Nay! Tinawan na ikaw nung iyang mata! Lakas man ka? Ayaw! Saan? Ayaw ba? Litsi ka! Ay, tanoy. Ngan lang patagtiguwag. Igo pa ta. Nagsabot tagod-tagod. Dali ka makikugoy-hugoy yung lalaki. Kuyog hinong katong lalaki ng waligo. Insulto ka nila ko. Sakit kayo. Tanawa! Tanawa! Unsa na ng kalaki ni mo? Ha? Wa man ko gibot nga dautan tay. Nagkuyog ba na sila? Ano din nagkuyog mi? Dautan din na. Humanati ka sulti nga dili ka magkuyog-kuyog ang mga taong dautan. Wa lagi mi gibot nga dautan tay. Gipasinan na ka nga dili ka magkuyog ang taong nga way trabaho. Mo ba'y kaligo? Gadas buisit! Basta ako, supak din ko anang mag-uyab-uyab ka. Kay makadaot na sa itong trabaho. Taan ni, oy. Napagan nung taan ni, naigo nung taan ni. Luan sir. Luan mo sir, oy. Dahil ano mo anak ka kay pa kay kana. Kapila gyud ako sulti nga ayaw paghugoy-hugoy anang mga laki. Kay di masugot si Mr. Longlong ana. Malagmit gani, mawagtang kang trabaho, masuko na! Ano kang apilin ka suko? Ngano kang bantayan ko niya? Di lagi siya masugot, nga doon ay madaot niya mga empleyado, kaya di makasamok na niyang trabaho! Mo pa ning kemtanga tay, may pe magminyo. Sa! Di mo ko sumakon! Magminyo ka! Oh, may pe magminyo ko kay samo kay tanan. Kasi mo sila yan! Ha? Si Kaloy? Kanang patay gutom? Ha? Bisag kinsa tay. Sa kinsa. Pagtarong ha? Di ko gusto nga masugaman ka ng tawhana. Nga way pangita. Patay gutom. Ha? Magtumag ka guys kung gusto. Putla na sa liog. Diin man tang kagikan ko lumi. Ay, natagba man tang ko pinangita ni mo. Taysa. Paparelax na sa ko. Magsige mo kang taguolo ng lakaw ko. Gisabutan ta naman na nga. Mulakaw ka ni ko na ko importante. Tuyo. Ang ano mag di ko mag-uul. Uy, love, biya kayong tika. Sa paday, naboy unsan taong kay relax lang ko. Nga, be. Nga na rin na, magsige lang kaglakaw-lakaw. Imo lang di kong biyaan. Di talaga kabiyaan. Ado na lang ko yung mission ba? Maubitong nabuhi ko. Ano sa magiging ang mission ni mo? Nga di magiging ko ni mo tuganan. Importante lagi kayo na taong mission, na? Sabi ako eh. Ikaw ba? Mara na makagalimot. Uy, nga asawa ko ni mo. Di na may tabo. Ako taong malimot. Panangga no. Sorry ka.
Di lagi ko musugot nga maglakaw-lakaw ka. Kinahanglan ari ra gyud ka sabay kay bana bayati ka. Di lagi tao na pwede. Importante sa kini akong misyon. Sabta, kapila naman ta magpa-istorya, anak. Di lagi ko musugot lagi to Lumi. Nga di ka mamilaw sa akong gisulti. Nga di ka maglakaw-lakaw. Pamatias ako, say, pamatias ako, no? Sorry ka, oy. Ang pasabta lagi ko lagi. O unsa lagi na maging misyon. Bisag din ha sa gate, dili mahimo nga magdugay ng tawana. Samok ang tanawon. Lisod mo gud sa kay badlungon ng good. Kay si Carmela yung kay istorya. Unsam sa di lang ka pinagsultihan nga dugay man kanya sa naman. Uwa sa kong kadungog. Layo ra ba ko? Sultihan na si Carmela ha. Ingna nga dili managad anang mga tao nga dili sinati nato dinhi ha. Kuan man gud nang tuo man gud si Ma'am Carmela na amigo jud silang Sir Joaquin. Suod sila sa katungbuhi pa. Mituo siya? Unsa man tayo nakapatuo na niya? Nga puro man natabi ang iya ha. Ngano ma? Naunsa man ka? Nga mutuo man ka ng mga tabi sa mga tao nga way kamatuoran. Saan sa man? Kanabang taong mag-arian diri. Nagpatuo nga amigo ko no sila si Joaquin. Tulumi ko ni nga na niya. Ma, di kayo kabudbud sa insultuan ng tawhana, oy. Kung nagbakak ba na siya ang insulti sa tinuod? Ako mamili druta nga lang niya, Camila. Wata kay ba si druta niya tuyo? Ay, sus, dili siguro siya kabuhat, anak, ma, oy. Ayaw lagi pagsalig dayon. Iwata kahibaw sa iyang tuyo og tumong. Ay, wa pasad ko magpasagad, ma. Nagbantay man ko. Huwag ko'y nakitang daotang lihok anak niya. Bisan palagi. Maglikay ta ng mga tao nga nagpatuo nga maayo. Ay nagtagdat ng tawana. Asa lagi ka? Mulakaw na sa kaimo sa kumbiyaan? Pasagdi lang sa ako. Sabde. Makakasabot. Na ako'y lakong misyon, importante kayo. Ah, sige lang yung kag mission-mission, oy. Di lagi, mubalik lagi ko, mubalik ko. Basta dili ko musugot, bahala na. Ay, susunya. Ay, padala ng kainit sa imong ulo, God. Kani akong mission nga akong giingon mo, importante sa kainis kong lakaw. Pero nga no, laging di ka musulti na kung unsa ng mission ng imong giingon. Sige lang kag ingog mission, di ko na mo pasabton. Kapila naman nato ni gilitok. Sabda ko, sabda ko. Bala Sama ka diha. Basta ako di ka mutog anak ko, di ko musugot nga mulakaw ka, bala ka. Ay, sunya. Dili lagi taon pwede nga akong itabi o kinsay nagsugo na ako. Diyan na ka. Saan naman taong ka? Ayaw kong isog-isog. Ayaw mo gulat-ulata nga mga suko ko ni mo. Ah, bala ka, bala kung saan ko ni mo balag, nagmalan ko ni mo. Basta di lagi ko musugot. Diyan na ka. Tulami, ayaw ko, biya. Tulami, ayaw. Mubalik ako. Tulami. Sao naman, magsige na namin ginani, pre. Magsige na namin away ng bayahan na. Ay, nagproblema ha, pre. Kamay rin ng problema ha. Mag-istorya niya ta, anak. Tudluan ta ka. Tarong nga. Tudloy bi ako. Naluoy na lang bi ako ng bayahan na, yun. Kinsa may dili maluoy, pre. Naluoy mo gani kong tanaw ninyo. Ikaw pa na, ikaw nahihintungdan, anak. So, gamitan na imong pagka-dual citizen. Usa ka lawas, usa ka. Raso diri. Ano sila may magpuot? Tara. Arita, ako yung magpuot. Ako ni bahay diri. Diko dito. Anak paabot. Sampang taon mo. Unya ang pangitaan yung pre ha. Una pre. Si Carmela yun ha. Himay na si ako asawa kay dali ra kasabot. Tanaw sa rin, marang dali rin tinuod. Musabot na yun, pre. Masinabuton kay na akong asawa. Dali na kay nakasulti. Butang ito kasawa, pre. Tanggit. Unya, imo nang indo na akong asawa na nagsabot na tadaan na atumuhi pa ko. Na mauna na imong istorya nila. Ha? Mao bitaw na lang ipangita ang kamaturan nga amigo ta. Unya na nagkamaturan. Pasaligi lang usa sila na naagyo tayo kasabutan sa atong pagkahigala. Inanglang gina, pre. Yung mo pa ni kipangita nila. Ah, basta paabot na. Ang importante karon si Carmela na yun ang makipag-istoryahin. Ha?
Nga ayaw yung saba, pahit sa atong ticket sa loto ha. Tuloy. Ato na sikreto duha. Unya, ingna si Carmela, nagipadamgot ka, na kanang karsunisa, ako nang ihatag nimo para remembrance. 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 Ninda na idea, pre. Ako ni paning gamutan, pre. Nga di na may baw. May tungod sa ticket. Unya, ayaw yung baliha ha. Kana isulti sa kuugangan na Bergatinya. Kaya, sa bahay sa pagkaya na, taka na nagyaw-yaw. Ha? Siguro hangyo na, dili ka mo tuog, di ka minaw ha. Sa dahilan na siya yaw-yaw diha. Nya. Aray na ko. O sige, sige. Dala ka. Oh, sige. Abot ng takad na. Wata ko. Lagi. Laglaag. Ayo. Ayos, payong, ngawat, nayhay. Nga namasag ka? Ha? Masaya mo tuyo? Lagi taong ko tilay kay amigo lagi ni Joaquin. Amigo? Wag yun mag-isgo si Joaquin. Anong naungan ni mo? Wag gumikita ng amigo ni Joaquin na parehan ni mo naong murag ng basakan. Laban mo kay si amigo, mas labaw pagbatig na ako tusnahan. Aniyong ko kayo nung tatry. Pagtaro pa niya! Kay lumpungot ang mo doha! Ay, High kasing-kasing blood ka ron. Nga, maka-high blood na ni mo naong. Ay, nagtutuki. Duko. Sorry. Dili ka ba tanaw? Dili ka ma... Kita na Human naman. right, human right. Tabune ni mong naong, tabune! Ano din ako makitan? Nga ba man ma? Ini tigulos ko. Kaya ini sa... Ito ka tanawa. Dapat isa na. Manapat. Wapag gani ka na party, nanapat na ko! Padung naman mo. Maano man mo? Nakunsa naman sad mo oy? Na! Unsa na, masige pamugos. Amigo gyud ko siya makin. Kami na istorya, Carmela. Di! Di na kayo, pawa na pawa. Pawa. Di kami na lang usa mag-istorya mabi. Utro ka sad, utro sa kang anak ka, bugok ang utok. Masagdi Kita ka ning nawa, sa naong lang daan, perti ng pagka mangingilad. Ay sige lang mapasagdi lang ito sa Naong mga gana. He! Paghilom lang sa. Noy, sige na ma. Kay baw ko nga amigo lagi na sa Joaquin. Ikaw ha? Mailag ka gani ni tawana gani. May nalang mo pakungon do ha. Ay di lagi Utro ma. sa ning anak kani. Lakaw dito. He! Ikaw, na! Kagahi yung naong. Hindi mamino sing inahan. Nasaya man taning kaayungan. Kada kung klaro ng naungan ng ngimilan. Bidya! Bidya! Gusto mo nang pagdali! Nga naman naong. Lakaw, ato ha dito sa Carmela. Bantayin dito. Ano yung kaistorya ha? Kanang ngimilan kay dako, kanang kagwang dako, kanang sus maglalagot sa kunong naungan na. Ato ha padali ang istorya. Unya ikahuman, baore, nga din a pagbalik din ha. Ato na yun. O nang. Ayaw kalimot ha. Sultihin nga din na pabalikon din ha. Pangita lagi na ako dito noy. Pero ang lang oy. Sus, wa na gyud dito. Pangita na gid na akong maayo. Wa na man gyud dito sa butangan adto god. Tuwa naman to sa kwarto dahil gisabong. O pa man to magamit. Oo, lagi. Nakadi parang bitaw ko ato dito. Pero wa naman jud dito oy. Malagnit. Gitangtang to sa labandira. Gilabahan siguro to. Agoy, gilaban. Malagbit. Agoy, ginuo ko. Uy, dig, matabang sa pangita na eh. Kailan ko sa color na to. Abang man to pangita, basi makita na to. Mayon ta makatabang ka. Pero unsaon ani? Lagot mo sa mama nimo. Huwag ang iyo lang ka sa mama ni mo dahil. Ay nalang eh, samok ka kaayo. Kahirap pa kay tubuos mama. Ako na lang. Hinumdum ako atong karsunisa. Sige na yan, abang hindi ako dahil. O lagi. Nya, ulakaw na lang ko. O sige na. Balik ko dili. Tabangi bitang ko pulog niya. O lagi. Ang karson ni sa. O. Carmela! Yan naman sa galita. Carmela! Usag bilang ko nga magsiligan mo. Kay di ko kapungan nga di kasudong si mong panaguhay.
Hilas-hilas ka lang. Ngano? Di ka gusto magsigig ani sa inyo? O naraman mo ang tanan. Pwede ra nga magsige kag ari din he. Pero kung ang tuyo nimo pagsigham yun mga mag-driver ka, nagpusi ka lang sa panahon. Ngano? Di ka gusto mag-driver ko nimo? At least luwas-luwas ang imong trabaho. Magandaan imong trabaho niya. Giing na natin ka nga ako magkinahanglan ana. Kay kamao man ko mo drive. Ano siya? Da, napaingos kwarto ah. Magway ganang istorya na ko. Ayaw paglakaw ha. Ano magsad mo? Nasa man ka? Ni Ate Jose, wala mo tubanga. Yatupang man. Nakasulti naman gani mi. Ayaw sa biyae. Doon na sa tuyo importante nimo. Doon na bitaw, hibaw naman ko ana. Ako na siyang gipasabot. Carmela! Carmela! Ma! Ato ba nga diri si Jose? Umay lagi. Naunsa ka man lang ano na yung kamaniana? Ato ba nga gani diri si Jose? Umay lagi. Pailog lang sa ato sa napabugnaw ng kainit sa o. Kay usa mo tong kagahi ang o anak kun atong pugson. Mao ka na ginanggo ko nang. Paninguan kong mabugno ang kalagot ni Carmela diri nako. Mao na kun tumong Jose nga mao magad tagyog ka. Di ko mahimutang kung mapakyas kasi imong tinguha nga tong Carmela. Salamat kay taon nang na nagkatakdo yan tinguha. Abi mo, dako kay na kong kalipay o kadaugan. Nga maangko na ko si Carmela sa impit. Maugid na Jose. Sige ari sa ta diri sa terasa. Ayaw yung talaw-talaw, supling yun. Iso ganyan. Iso kayo? Iso pas tabakos Carmen pe. Sabi sana, ayaw yung kwan. Ayaw yung kwan, atas-atas, kumbati yun. Bakit nga? Imuha ng ugangan. Mahal na to, wala naman ko. Peligro ka din. Ikiha pa lang ng trespassing. Oh, trespassing mo. Di na siya kahimo ni mo. Amigo ko ta. Amigo lagi ta pre. Pero nanginanglan sila kamaturan. Nga amigo kita. Mao lagi na akong giingon ni mo. Buhata lagi itong kasulatan, kaya ako nang pirmahan. O sige. Buhat ng tanadayon. Buhata dayon. Nga dali ah. Kaya pag humana na, pwede na ni mo tamparuso na kong ugangan basta magsurang-surang ni mo. O dilikuan na pre. Pwede mo ko na iagi lang ko sa inugnaw ng istorya pre. Pero nung nag-istorya rin makuha ito na itong karsunis maro ang atong tuyo. Dili na ito iagi kinana. Madar na ako pre. May bahala na. Ganto ta. Ito na. Tumot mo kayo ko ng akong kakaulong. Kaloy. Anong plano ba? Mag-lisod mo dito? Ha? Anong lisod man? Basta uy, lisod kaayo. Binakaroon akong gisultian sa tatay. Rating, isukuan niya. Ano ba? Suko kayo siya? Oo, kaya kung magtuman ko to sa itong gusto, mutlang ko na sa liog. Uy! Noon sa... Mura tagbulin na ako ini. Mao. Ayaw lang sa pagunahon na anak kaloy eh. Kay lisod, jud kaayo. Pero day, di kita mo surrender ha. Unya, di kita mahadlok nga pamutlan ta sa atong o. Saon man tani, isog man kis tatay. Pawara lagi na iyang kaisog. Basta makakita sa iyang apo. Apo, Apo god. Sa ato niya produkto. paday, sayunan miya ka. Siya na bitaw.
Haplasan na siya efficacent. Tapos tatay no, kung masuko. Dala bigyan ang ilab si Kinsa. Ikaw ra man kay nag-ingon. Atong suwayan. Nga kayo maingon. Bantay ka ha? Oh, walang diga ko. Ayun na lang patuga kalayo eh. Yung mga samot magkasipos tatay. Pangita lang siguro glaing tao nga matubang nining tatay. Oh, kana. Pwede na. Ay, kibla ka. Basta ako ina tubangon tatay nimo. Di arin ako eh. Day. Dangko. Oh, Oh, nay. sige dong. Disidido gid ka nga mga asawa na ko. Oo! Mulang! Pero ni mo eh. Unsa man? Oh. Wa. Agad lang ko nimo kay ikaw may nangandoy nga mga asawa na ko. Nya, kanus naman ni mo ingnon sinibad do? Nga lang dong eh. Agdong to nato tong atong nag-ingon nga kailang tatay. Unya, mahimo na sang uyuan nato. Ilibog ba kwantuhan na eh. Mura magduna to yung amnesia. Ay noon, di nato mabaso lang yang naong kay sigam sag mata. Ah, kato sinoy tulumi. Kato na nga tag natog kwarta. Oo. Siya yatong patubangon no ibado. Ha, kaway salig gani mo noy. Mistil pag yun. Ngano lang day kita. Kitang duha? Oo. Mahimo manggay ako rin musulti. Pero mas labing mayo. Kung ikaw, kasulti man ka. Mao gani maghuwatan ni Noy Tulome aron mo atubang didto. Nya, udi siya mori. Kita na lang. Mahimo manggay karon dayon. Kapagay. Tayo. Ayan mo ba? Kayo na ka. Duha na ka buki Mumbai. Sa imong lawas o ka na sa imong kan. Tabok-tabok na ka, pre. Yay, sing mata. Lupig pa ni mo'y taytayan. Di lalim, oy. Di lalim. Mawara na na yung problema na, pre. Kinsa kitingan sa asawan tulumi. Sunya, pre, sunya. Sunya day. Sus pagkabaray ko na kumayan na. Ginoo ko sa o naman ang mingawas. Nalabad ang ulo, pre. Anong maglaban may mong kanindo ta na? Pagakos-gakos ka pa, padidig hangol. Nakusog kayo mo gakos. Hapit way hangin makagawas. Sabot ya, pre. Makagaba mo ng inana ko. Gaba. Ikaw? Oo, dut lang gagaba. Uy, sige lang, pre. Kay, paluwas mo na ng problema niya na to, pre. Kung makuha na ito na to itong ticket, pre. Kanus, mo man akong papel, niya. Ay, nagsige reklamo, pre. Gusto kayo kamusuda ng lawasa. Ya karon, bagulbul ka. Ano ka? Nayabag ka? Saba ka na yung mga bata, madunggan ka. Kadungog na nako? Ha? Makadungog na nako? Amaw ka? Kalimot ka? Unsa ko? Ha? Diyan na kay. Tanawa kung makakita ba na sila nako? Hilo mo, madung. Tanawa. Kung kakita ba na sila nako? Ay lang ka, diyan lang ka. Nablak ka. Gusto ka malupad pa ko. Salig. Ako na Superman. Saagya ko ka. Salig lang ka. Ay lang ka, wata Okay, ko. layas ito. Balik ka Padidi na yan. pang hangol. Ato. Ikaw, John. Tatakdan lang ko ni mo. Cool! Uy! Dong! Gusto mo? Ha? Ay, Amin. oo. Lambok mo. Gusto mo na? Ha? Sus, Uy, salamat sa kwarta imong gihatag na mo ha. Ang problema lang, mga dagdasihan daw na. Nagkwarta. Bon, naman natin. Ay, lingkod. Dali. Pagdali ka ko, drive sa tagsikan. Sige lang pamuso. Lili. Basta. May ka mo dali. Kopong sa kagutom. Upong ni. Umay kong kaon. Mayo. Ay, lain pa rin ato, Nay. Kung siya ka tinuod nga, nauyon ka na mo. Dako, ay. Sa mga tuwa kwarta, uyuan mo na nato. Sa asa nga side, igsuon mo ni tatay o side ni nanay? Ya, ganang. Gusto ning tatay naman sa gawas pero
Ay, ano pa nang bali nga kay taas na kay suwilanon. Huwag mo pa na imong hungkaton. Importante nga na ako. Mayo sa nakita ta kuli. Tingnan naman. Ah, pagminyo naman si Manoy. Boleh guminyo-minyo na ka. Tinuod na. Uyon kay ko. Uy, problema na. Patabang unta ko, Kol. Mamahin ako. Oh. Kondisyon naman eh. Mamay ta. Si Arlene magay mong minyuan. Ano na ibaw mong kada, Kol? Sus. Dugay na kung naibaw ninyong duha. Ug uyon ko ng bayan na. Butan. Nya. Ano sa mga tamay? Pagkasti na yun. Ginahan sa ka ng bata. Butan mo na magbayan. May pagkababae para ni mo. May ibog ka, Kol? Usap pa yun. Ugma na yun, Kol. Ugma. Ato to bangon sinibad do. Ikaw, karsanada ka. Oo. Ang doon na namin makatabang-tabang ni Kiko. Nanguwag na ikaw. Hindi ko, Loy. Kailangan ako mutilaw. O kalisod. Pero, may bawa ito niya si Arlene, kung masugot ba? Labaw pang sugot. Ibog ito na ako, Kol. Yes. Madayon na yun ni Noy. Nindot na, pero di sa na ito dali-dalion. Atong timingon nga naa silang duha sa bahay. Okay kay Kol. Mas maayo, Kol. Og Domingo ta mga to. Okay, Domingo. Mubalik ko diri niya, may bawa ito niya si Arlene. Ha? Mas maya pa, Niya, Kol. istoryay daan sa bado. Ayo, ing nga mamahit, ha? Ing nga natay tuyo. Ha? Good. Ha? Aron Ayos. Andi na makalitan. Damay na bubuwag no. Ha? Wow, kani mo, Kol, Loy. Sa taday, magano na. Ito kay ina. Ah? Ko na si. Pariya may tag manahong tuloy. Ha? Mama. Ano sa man na siya? Babay? Guwapa? Ngayon big amigo mo, sabi labot ako. Ha? Huwag ka magtanaw sa mong lawas? Tamparuson di karon. Sa paa! Unsa? Unsa man ni inyo? Karon ka mo siya maging-ana. Muna siya pang mahal ni mo. Unya na lang dong. Unya na lang nato siya sundi kung di na siya muhunong paglakaw. Himo ako to sa imong mahimo. Buhatang gusto ning himuon. O yan, musugkab sa kang ilubo. Sus, bagag na ang tuhan na. Maglikay-likay na nako. Wag iuwaw. Sagdahin na si Pari During. Wa makilabutan na niya. Ano mo ko'y labot? Madunam ko'y katungod. Ako sir, prangkalan dyan ko ni mo sira. Bisag kag na ta. Una sir, sa buhay pa ta. Dakwar kay kagatraso na ko. Ha? Ang importante ang tuyo ani akong pagumangkon. Nga gusto siyang makigminyo sa mga anak. Kasi ulon tanan ba. Unsa pagtuloy mo sa akong anak? Manok! Makita kay sabol kini mong manok? Ay nangarol pa magay na. Ikaw, pagitag lain. Ayaw ni akong anak. Ha? Gipulan na giday ka na ako. Kinsam ka nga magdili na ko. Gitogon lagi ko. Nya mosupa gid ka. Uya, suya ka! Gusto ka kumbate? Tara! Sumbag kita sa gawas!